nakasumpay sa akong asoy ninyo nga naguluhan ang sikreto sa underground. Kay mga bata, mga kasama niya kita sumpay sa akong asoy ninyo ni Simanao nga nagulungan. Ang sikreto sa underground nga sinuhat ni Ate Jocelyn Pondok Algonoog. Kaghapon atong nahibawan nga bawal ni Odessa o gididan siya sa iyang gidikanan si Odessa nga may gugma mga bata mga kasama. Kay lagi dunay daotang mahitabo kaniya o sa iyang kaluha. O wa masayon niini si Odessa kay gitago sa iyang gidikanan ang hinungdan. Apan tungod sa gugma nga gibati ni Odessa ngadto kini gusto kini siyang mulayas kauban sa ini gugma ni Renan. Pida no ugtuon man nagpaabot si Renan ni Odessa mga bata makasama. Ani kita mapadayon sa kung sumpay sa kung aso ninyo ni Simanao nga naguluhan. Ang sikreto sa underground. Asam ka ini dapita, kanay mo tanan si babaeng akong kipanita. Kinala makuha ko siya. Kinala makitaan ko siya. Si Odessa. Hello? Rainante, din ako sa ubos. Hain ka. Oh, Gano'ng nakasuot ka rin sa among lugar, lalaki? hapit ko maigo. Bubiyak ko din eh. Magali ko. Mga gwansya! May nakasuot ka rin sa among compound. Kinala magabiyak ko din eh. Paspasan ko ako pagdagan. May buto sa pusil niya akong nabati. Kikulmaan ko. Di ba kasi si Renante kipusil? Walang untay na utang na hitabo niya. Walang unta. Doon na lang ko sa akong lawak. Huwag nakabantay sa pultahan. Magdali ko. Kinahanglang makasod ko pagbalik sa akong kwarto. O tawagan ko pagbalik si Renante sa iyang cellphone. Odessa? Mama? Ikaw? Gikamit mo kining gisumpay-sumpay na habol o mga kortina? Kay gusto kang mulayas? Oh, ang kunon ko. Gusto kong malayas. Gusto kong mabihag gikan din Mama. Tungod kay wa ko makasabot ninyo ni Papa Henry. Ipugngan ko ninyo nga may gugma. Di ba? Tayo sab kong sama ninyo nga may pagbati. Odessa, anak. Odessa. Abi lang ko na kung mga... Walang mo makagusto ni Renante nga akong gimahalog higugma. Tungod kay pobre lang siya. Kabo siya. Pero dili na mo hinundan. Dato o pobre, dili mahimo ang ako higugmaon. Kanuman. Anak. Gusto ko ikaw ang pasabton, apan dili pa panahon. Usa magyud inyong sekreto. Tugani ko. Tugani ko. Odessa. Lisa! Dahil ka na, Mama. May tao nakasuot din sa itong compound. Nakabunit siya. Serena na siguro ang mga pasabot. Animal. Dili lang kumusultin, Henry. Nabuot mo lang Bisit. ang anak. Wa ka maniin kitong tawhana? Kalabot sa usatakanak? Henry. Kung kanunay tambabagan si Odessa, ilabi na sa iyang pagbati. Magtuo siya nga ngilan tagbatasan. Mausab ka na ang naas sa kong hunahuna. Apan wa kitang laymay mo. Ang pagbabag ni Odessa sa iyang pagbati. Apan hangtod kanus aman. Ha? Henry? Nagkakita
Kaban ining akong gipakita kanimo, Jessica. Ang puting perlas. Nagkaanan na siya kay ito. Haring Poseidon. Dili ko yun, ini. Tao ko. Gusto ko mahimong normal nga tao. Wa kanay mahimo. Tungod kay ang imong igsuon nga si Odessa. Dili mo na siya kababagan sa iyang pagbating tawhanon. O gahapit na mahurot sa patighog. Ang pinumbas, nagikan sa ibabang bahin paingon sa ubos. Daning maong baso nga mao'y orasan, tamdanan. Dili mahimo nga hangtod sa hangtod ko mapabilin nga ingon ini. Nga usa ka taong isda, usa ka sirena. Mangita kong paagi nga kababagan ko si Odessa. Ugod saon mo man, Jessa. Dili ka mahimong mo gamit sa imong gahom. O dili ka mahimong mo tunog sa mama. Wa masayon si Odessa na hitabo na munduha. Kung pananglit pagpadayon din siya sa pagpakabuang siyang gugma, kinahalang ako ang mubabag niya. Kana, kung makahimo ka. Ayaw ka balaka, Jessa. Kung dili ka man mahimong mortal o normal nga tao, ikauban mo man gihapon ang imong igsuon dinhi sa ilawom sa dagat. Dili! Dili ko masagot! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niya sumpay sa underground nga sikreto. Tuan na. Mibiya na si Haring Poseidon. Gitawag ko niya aron ako makita ang orasan. Ug ang perlas nga puti nga nagkainanay og kaitom. Mubalik na ko sa underground. Mupaulit na ko sa amo. Nangandoy ko nga mahimo kong normal nga tao. Ako ang gihimong sakripisyo aron maluwas ang kahimtang ni Mama. Kung pwede palang untang masultihan ko si Odessa sa matuod. Isultihan ang tanamo siya. Ako dili mahimo. Dili. Pila na gid kasi man nga wala na ko sa makita ng mga ti Dapita. Pinpin siya akong bata. Umulaw siya dito sa may tanong. Wala ka kung sa'yo. Kanang ang tanong. At tunga ko sa dakong bahay nga ipoy ang Odessa. Tara siya. Siya gid ka na. Mihulong siya. Huwag milingi. Iwagan ako ang iyang naong. Dinigidan ako flashlight. Odessa! Si Odessa. Usa ka sirena. Siya pagkuto ako nakita.
May gawas kasi inyong bay. Di ba? Ni ako sa terasa. Unsa? Gikan kang nalikog dagat? Nalikog dagat? Oh. Oh. Wow! Wa ko maliko og dagat. Unsa? Reynan, mahal. Wa ka ba maunsa sa dihang ilang kang gipusil o gikukod? Ha? Oh, wa mahal. Pero nagkabuang ko sa pagdagan. Oh. Odessa, may mo bang imo kong katagan o mga impormasyon nga posibleng kaagian ako paingon diya sa sud sa inyo? Gawas akong giyagyan sa pag-anahan ako diha. Reynan, Ben. Ang inyong magong gate, doon ay gwardya. O gusto ko makasud diha. Gusto ko nga sa hilo makasud ko aron magkakita ta. Kimingaw na ikon mo. Ingon man sa ako, Reynan. Gimingaw na sa ko nimo. Nahibaw ko nga lisod ang pagsud diri sa among gipuy-an, mahal. May lain ba posibleng kaagian paingon diya sa sud sa inyong bahay? Sa tunnel. Tunnel? Apan maglisod ka sa paghangin dito. Sakti na lang. Ako nang mangitag paagi nga magkagawas ng diinig bay. Dadon kong natigong na kumpwarta. Nga ko mang alahas. Kung dili sila uyon si Papa o Mama nga mahigong pa ko nimo. Supakon ko yun sila. Ipadayon ang tanot ng manta-manta. Igsuot ko. Salamat kay mo kong ibisita din sa underground. Gimingaw na kayo ko ni mo igsuot ko. Gimingaw ka pa usap na ako. Kaluha kong Jessa. Didinan ko ni Papa o Mama nga magawa sa atong panimay. Mura ko kilang gipriso. Odessa, uwa ka prisuhan ni Mama o Papa. Gididaan ka lang ang magkagawas din yung panahon na alang sa kaayuhan at utanan. Insay, uwa ko magreklamo. Nga 20 ka tuig na ko nga ni adini sa ilaw. Dinhi sa underground. O ka na gibati ni mong gugpasaw sa kalalaki. Huwag tanga ka na. Kalinti ang maong lalaki. Kay mao ka na'y magkapaalaot na todo ha. Maluoy ka, Odessa. Ihiklin una ka ng imong pagbati sa pagkakaroon. Selfish! Mga hakog mo! Managsama mo si Mama o Papa! Mga hakog! Oh. Nakadungog ka ba aron, Jessa? Kinsang tag-iya sa maong katawa? Kinsa? Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang ninyo ugma mga bata, mga kasama ang sunod-sumpay sa kung aso ninyo ning simunauna nga naguluhan. Ang sikreto sa underground tinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitangan dalit ka na to sa RMN Drama. Ang butan nga